Good morning, guys! Ay, Good Good morning! Good morning, guys! Ato, Sa mall. magunsa man mo dito? Magbalik kalaan. Mamalit magdulaan? Barbie ako, tapos kay Prince Benten. Benten na laan. Ayos! Ayos! Magunsa ta karon? Mag VR, mamalit og requirements sa pa jud. Mag-enjoy. Mag-enjoy. Ang mga babies. Tama. Ikaw na drift. Sandal be, tara be. Dila, ayaw. Pambata ba? Ayaw. Wow! Go po siya. Ano nakita mo? Hindi ka na. Gamay daw, gamay. Ako ka daw be. Asa na dato? Ako sa dinosaur. Sa dinosaur. Sa dinosaur da. Ready na mo? Ready? Ready na ka? Ikaw kuya, ready na ka? Ready na ka na? Nagunsa ka kuya? Nagunsa ka? Asa di ka? Ay, salamat. Kauli na dyan sa balay ba? Grabe. Pero, mga bata nag-enjoy gapon eh. Nagtanong mga itong, sa to? VR? VR. Grabe. Enjoy ito eh. Hadlok Asa mo ba? kita na de? Mura mo itong kuhan? Roller coaster? Hadlok na kayo. Baka nang musaka akong kuhan. Ang dugan. Mura matanggal akong dugan ba? Sa mukha eh. So, that's it for today guys. Bye-bye. See you tomorrow. Our next day vlog. See you tomorrow. Our daily live vlog. See you tomorrow or our next daily live